Nagdala man po may bugas. Nang karama akong pumahaw. Uy! Nay ka, magulay tag na kasi oro. Gapa ho, nahinugo. Daghan na hinog sa nangka. Master na tako. Oh, master na lo. Nagbike ra siya ra may nagbike. Dali ra kay siya nakabalo oy. Single bara mo na. Di mo stata niya mga double, hindi na double, single ra na. Ang unsa lo? Dihara na. Dihara na kay landong dito, init na dito. Single unsa man? Single bar. Tuyo ka nga rin, tuyo ka. Ibang tag dito init, ganit din ang may landong. Gana eh. Aday daghan bungang tambis. Ay puti lagi color. Maginahinay ra sa tubig. Wala, may bunga. Wala hinog ba? Ano? Wala hinog? Ay, oh, naman di ay. Ay, mga hinog. Ay, kuha ko tay. Nada ko. Ano da kay basin may mga sawa. Muna ilang di palampasan siguro tayo. Ay mo ni yang gipang tapok dara. Tapok ni tatay. Daghanay man tay. Iyan naman din gitapok-tapok. Tay, asa man taman ang inyo ha? Apil pa to dito. Ay diha? Maura na diha ra taman? Wala may tanom? Wala na kay may tanom tay. Sayang. Kaning lubit tay sandaw lagi walay unod. Sandaw walay unod. Wala pa hinog na pinya. Kuanta pag similya kaya may tanom dito sa bariyo. Ah. Poops! Ala. Wala may similya. Ay, nagalipin niya diring dapit ah. Nagto ko dito dapit kay para basin na dito hinog. Ah! Pinya, nga pinya. Nahinog nga pinya dire dapit. Luagay man dahil ning kanang nilulo nga pinya dire. Wow, isa na. Kita na kog isa. Saon na ko ni pagkuan bali. Na isa ka hinog. Nangita man kog kuan kay kanang ang kuan ba akong itanom sa bariyo. Kana pwede na dito, kana rin tanong nimo. Apil gani na. Kanang iyang saha. Pamaligya ba ya atil ba ng corona? Olo para dugay madaot. Kaya mag-video ang madlang people. Mabuhay. Among siglanan sa kanon. Luto man. Ganyan. Luto ba ito? Kaning kinabuhi ni sa bukid din ani. Kinahanglan na di na kinahanglan og plato. Dahon ra kay na daghan sag.
Kung wala yahong bagol. Asan yung magibutang ikuan? Ha? Ano sa man lo? Sigdig. Wala. Lino isa. Adi sir ibutang. Di ara ay lagi. Garam na suka man. Parang malabo.